Ang topic nato karon mao kini, ang pagkalipay diha sa Ginoo diha sa kapait. Ang paglipay nato diha sa Ginoo panahon sa kapait. Makakaya ba ka maglipay diha sa Ginoo nga naa ka sa kapait? Makaya ba nimo maglipay sa Ginoo gamay ra imong bugas? O baka wala gyud kwarta nga ipalit og bugas nga naa kay sakit? Makaya ba nimo og ngisi atubangan sa Ginoo? Kung makaya nimo mga igsuon nga mongisi ka atubangan sa Ginoo bisan pag naa ka sa kalisod, then mature ka nga Christian, strong ka nga Christian, perfect ka nga Christian. Pero gani mga igsuon og ikaw kung ayha lang ka malipay atubangan sa Ginoo, kung naay blessing nga mabot sa imo ha, magsad na din ka pag naay pain sa imong kinabuhi, then immature ka nga Christian. Palagsaon lamang ang tao nga mo rejoice diha sa Ginoo panahon sa kalisod. Kung rejoice gani ka diha sa Ginoo panahon sa imong kalisod, panagsaon ra ka nga tao. Ikaw nga tao, taas kag quality nga tao. Sama ka ni Habakuk, sama ka ni Job nga nag-worship, nagkalipay gihapon diha sa Ginoo, diha sa kapait. Nakoy nailhan nga tao. Natumba nako iha nga tiil nga hubag ba tungod bitaw sa pagnilkater nga dili maay. Natumba nako iha nga tiil. Og sa pagtulob nako sa iha nga tiil, nagsuri ko kay nakasala ako. Pero wala siya nasuko-sako ni smile lang siya. Oh, mga igsoon, panagsaray taong ingana nga bisan naa na sa kasakit, makasmile gihapon. Karon aton tan-awon mga igsoon. Ang giingon ni Habakuk, ingon niya, though the fig tree may not blossom, nor fruit beyond the vines, though the labor of the olive may fail, and the fields yield no food, though the flock may be cut off from the fold, and there be no herd in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. The Lord God is my strength. He will make my feet like deer's feet, and He will make my walk on my high heels. Ingon pa ni Habakuk, bisan pag ang fig tree dili na magblossom, wala na bunga ang mga tanom, pero magkalipay gyapon ko diha sa Ginoo. Magkalipay ko diha sa Ginoo sa akong kaluwasan. Maigsoon atong awaton si Habakuk. Mo kalipay gyapon diha sa Ginoo bisan pag dili na mamunga ang ilahang mga tanom. Now ato karon i-expose ang iyahang panghitabo sa una nga panahon. Sa una nga panahon ang mga Israelites nagpakadaotan. Karon si Habakuk naingon siya nga gusto siya nga silutan sa Ginoo ang mga Israelites. Karon ang gusto nga gamiton sa Ginoo para isilot sa mga Israelites mao ang mga Chaldeans. Mas makasasala pa kaysa mga Israelites. Moabot kayo ang panahon sa kalisod kay moatake man ang Chaldeans sa mga Israelites. Pero ingon niya, bisan pag ang fig tree dili na magblossom, fig tree dili na mamulak ba? Meaning di na rin mamunga kay wala may bulak. Nor the fruit be on the vines. Wala na fruit sa mga vines. Though the labor of the olive may fail. Bisan pag ang olive, wala na. Nagpakyas ng olive. Wala kay olive nga makita. Uga nagkaayo ang yuta. And the fields yield no food. Bisan pag wala na food sa fields. Ang fields, nag-brown-brown na. Wala na bunga ang mga corn. Wala bunga ang wheat, ang barley. Wala na. Though the flock may be cut. Kung wala na gani grasses, wala na yung mga tanom, ang mga flock usab, ang mga karnero, makat na sila. Wala na sila sa fold, mga matay na sila. Ingon din niya, bisan pag wala na herd in the stalls, bisan pag wala na mga baka diya sa stalls, diya sa ilahang mga balay-balay. Ingon niya, yet I will rejoice in the Lord, I will joy in the God of my salvation. Pagkanindot ani nga kasing-kasing. Wala nagabase ang iyang pagkalipay diha sa Ginoo sa mga kwarta sa palibot, sa mga bahandi sa palibot, kundi ang focus kaniya sa iyang pagkalipay mao ang Ginoo. Magkalipay siya, napaman ang Ginoo sa iya ha. Bahalag mga wala ng mga butang diha, sakit man tuod, muhilak man katuod, pero napaman ang Ginoo. Magkalipay gihapon siya. Mao na ibot ipasabot niya ni mga igsoon. Ang uban mga igsoon kay gabasi magud ang ilang kalipay sa gidaghanon sa ilahang mga butang. Pagdaghan gani ang income, magkalipay. Pag gamay ra ang income, din ang magkalipay. Kung mo pakpak ang mga tao sa iya ha, mo kalipay. Pag di na pakpak ang mga tao sa iya, mag-uol na pod siya. Pag daghan kaayo anak ang mga baboy, lipay. Pag walay anak, guol. Pag mga matay, guol. Kini mga tao nga ingon ani mga igsuon, mga unstable nga mga tao. Mga tao nga walay klaro. Ang ilang kalipay nagbase lang sa mga material nga butang sa kalibutan. Nagpakita kini og kulang sa pagtuo.
Pero ang tao bitaw nga bisag mga wala na mga harina, mga mais, mga humay, pero magkalipay gani gihapon sila sa Ginoo. Kini mga tawhana, klaro kayo ilang kinabuhi. Klaro kayo, mature sila, mga mahalon sila, special sila, mga ligon sila pagtuo. Kay ang kalipay nila gabasi diha sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, dili sa mga butang sa kalibutan. Bimangutan ako sa inyo, aha kamo ni aning grupo mga igsoon. Kamong gakalipay kung daghan o bugas, pero mag-uol kung gamayng bugas, or magkalipay bisang gamay ra ang bugas tungod kay naangkon man niya ang Ginoo. May aha kita ani ang grupo mga igsoon. Ang bitaw niya mga igsoon, pag ikaw bitaw naka-experience ka og joy diha sa Ginoo, taliwala sa kalisod, halaka. Abi ninyo mga igsoon, successful ka nga Kristohanon. Successful ka nga Kristohanon kay niabot na ka sa almost peak sa spirituality. Nahisama na ka ni Habakuk, nahisama na ka ni Santiago, nahisama na ka ni Pablo, nahisama na ka ni Job, nga bisan og nagsakit, nangawalang butang, na priso, nagkalipay gyapon sa Ginoo, nahisama na kanila. Pero ay lang pag hinambog ha, kay once mang hinambog ka, maubos na po ang imuhang level, ang growth nimo sa spirituality. Bimangutan ako sa inyo, Bin. Naka-experience na ba ka mo nga nahisama mo nilang Job, nilang James, nilang Pablo, nga bisag gipreso kanta gyapon pagdayeg sa Ginoo, tan-awa ang presuhan, naglinog, naguba ang mga gate, naguba ang mga talikala, gitabangan sa Ginoo. Ngano man, nagkalipay man, taliwala sa kalisod, wala nila balikasa ang Ginoo. Ang pangutana mga igsoon karon, nganong nagkalipay man gyapon si Habakuk diha sa Ginoo, or nganong magkalipay gyapon si Habakuk diha sa Ginoo, bisan pa og gamay na mga butang sa kalibutan nga iyang nabatunan. Ngano man, ingon niya, yet I will rejoice in the Lord, I will joy in the God of my salvation. Ngano mga igsoon, ngano nagkalipay siya diha sa Ginoo? Unang-una, iyahang nabati nga angayan ang Ginoo nga tagaan sa imong kalipay bisag unsay mahitabo. Sa kasal bitaw, for better or for worse, in sickness or in health, mag-uban gihapon. Ingon na lang gihapon sa Ginoo, worse man o better man, makig-uban gihapon sa Ginoo, nagayaway kalipay ang Ginoo. Angayan ang Ginoo niya na kay Ginoo man siya. Angayan ang Ginoo niya na tungod kay siya man nag-create kanimo. Ang gahatag kanimo kalipay ang Ginoo, ang iyang presensya, dili ang presensya sa mga butang sa kalibutan. Mo ka na imong ihuna-hunaon mga igsoon. Abi niya mga igsoon, kana bitaw magkalipay bitaw ka diha sa Ginoo. Importante kini nga butang sa usa ka Kristohanon sa God and human relationship. Mangutan ako sa inyo mga igsoon, pananglitan, ikaw ba na wala hay kalipay sa imuha nga asawa? Mangutan ako, happy ka inyo pamuyo o dili? Kasagara ba magbulag ang bana ug asawa kay moingon ang bana, wa naman ko nalipay sa imuha. Mura dito naman ko nalipay sa isa ka bay sa silingan. Imbis kanta dayon kay pagkatamis nga saligan si Jesus nga Ginoo. Imbis pagkatamis nga saligan, ang kanta na kay pagkatamis nga silingan. Wala na ang silingan ay tamis din ang Ginoo. Ngano man kay wala may kalipay sa asawa. Na-divert na ang kalipay dito na sa laing babae. Nagkasulay mo maiso na nga wala kay kalipay sa imong asawa. Pangit kayo, dili ba? Bati ka ang relationship nga wala kay kalipay sa imong asawa, mura og kanang lami ba ka ilisdan anay bayhanan ni may pag-iuli na lang nako ni. Dahil kalipay sa imong asawa. Pangit kayo pero ganig na kay kalipay sa imong asawa bisan pa og gamay ra inyong bugas, bisan pa og gamay ra inyong kwarta, ay pagkanindot kaayo, tsada kaayo nga relationship, gapakita ka na og mature, strong nga relationship wala gabase sa mga butang sa kalibutan. My point is, importante kaayo ang pagkalipay sa duha ka entity sa relationship. Dili mahimong tamis ang relationship kung walay kalipay sulod sa relationship. I tell you. Pait kayo, sigara mo big istorya, walay joke, walay maot kayo. Now, Mason, ingon na usab, pait kaayo ang imong relationship sa Ginoo pag dili ka magkalipay diha sa Ginoo. Aban mo Mason, dili sila magkalipay sa Ginoo magud kay ang ginang ginatutukan magunila kay mga butang, butang. Okay, daghan ko baga akong pitaka o baga kayo tag 500. Nakasweldo, alipay kayo. Pag nipis na po kayo, hapit ng hinapos, gamay na kayong kwarta. Ang pag-imamaylo. Kasgara yung mga tao, yung anak kit mga igsoon. Wala sila galantaw ba sa ila o sa Dios nga relationship, nga dapat strong, tsada, sweet kayo. Ang ilang focus is dili ang Lord. Ang ilang focus is ang
income ang mga butang nga ihatag sa Ginoo sa ila, pangit kay na nga God and human relationship. Wala na lang unta siguro ka nangamho nga mahimo nimo siya nga Dios. Tungod kay ang imo man nga Dios kay ang kwarta man, ang imong kalipay ang kwarta man. Ang kwarta nila himo ang nga Dios. Kay mo man na imong kalipay. Mga igsoon, pagkalipay diha sa Ginoo, nindot kay na mga igsoon ba? Diha man pud mailhan mga igsoon kung tinuod bagid nimo ang love ang Ginoo. Kung di na katagaan sa Ginoo og kwarta, di na katagaan sa Ginoo income nga dako, di na katagaan sa Ginoo bugas, magkalipay ba gyapon ka sa iya ha? Pag di na gani ka magkalipay sa iya ha, ay matest nga ay dili day ang Dios ang tuyo. Ang tuyo day ang kwarta ra nga gikan sa Dios. Di ba? Sama lang gud na sa amo og trabahante, happy kay ang trabahante sa amo kay ang amo daghan kay kwarta. Pero og wa nay kwartang amo, agool-gool ng trabahante, mangita naglaing amo. Maingon dayon ang amo nga ay ang kwarta ra man day nako ang imong toyo, dili man gaday ako di ay. Di pa mga igsoon. O mga igsoon, mangutan ako sa inyo kinsa gid yung toyo? Kana magsimba mo, unsa gid yung toyo? Ang God or ang gift niya? Ha, ang uban gahatag og tithes and offering. Dili aron malipay ang God, kung dili aron tagaan sila og gift sa God. Di ay ka ang ilahang nga God, dili ang God, kung dili ang gift nga gikan sa God. Ang ilang gina-worship, dili ang God, kung dili ang gift nga gikan sa God. That is idolatry. Kung magkalipay ka mga igsoon kay daghan fig tree, daghan vine, daghan flock, daghan herbs, mga igsoon, magkalipay ka kung kay na ay basin mga igsoon ug ang imong hangang i-worship katog yung mga butang dili gid ang Ginoo. Unsa pa gilay nga rason mga igsoon na God is rightful to receive our joy. Tungod kay He is our God ug siya nahigugma kanato gid pag-ayo. Ikaduha, ingon niya I will joy in the God of my salvation. Ingon niya I will joy in the God of my salvation. Gahon-ahon na siya nga God is His Savior. Moawot man sa iya ang kalisod, pero in the future, luwason gihapon siya sa Ginoo. Busa, magkalipay siya diha sa Ginoo. Karon lamang, naa sa kalisod, kay naa ka sa test. Pero dili kini mudugay. Nagitay nga luwason siya sa Ginoo ni ana nga test. Kay ang Ginoo is a God of salvation. Ang God is not a God of destruction, God of famine, God of poverty, but a God of salvation. Busa mga igsoon, nagkalipay siya sa Ginoo, karon lang ni. Pero sa future, luwason ko sa Ginoo, niya na kalisod. Sa to pa, naa sa iya ang pagtuo, mga igsoon. Nagtuo siya nga luwason siya sa Ginoo sa future. Karon naa siya sa kalisod, magkalipay siya sa Ginoo tungod kay ang Ginoo rightful man naman siya relationship sa Ginoo, di magkalipay diha sa Ginoo. Unya ikaduha, luwason pa gyud sa Ginoo sa future mo na magkalipay siya diha sa Ginoo. He is a God of His salvation. Ingon pa niyo, possessive case pa, God of my salvation. Ang Ginoo sa ako ang kaluwasan. Ako ang kaluwasan. Meaning naagid siya kaluwasan nga ihatag sa Ginoo kaniya. Busa magkalipay siya diha sa Ginoo. Abi niya may isuon. Nahitabo kini niya tungod kay gasalig sa Ginoo. Kung wala bitaw siya pagsalig sa Ginoo nga luwason siya sa Ginoo sa future, dili siya mo rejoice in the Lord. Pasabot kini may isuon kana day mga tawo nga magul-anon kay gamay ra ang income sa maisan, gamay ra income sa humayan, gamay ra sweldo, gamay ra namalit sa ilang kuan. Kini day mga tawhana nag-uol sila nga naman nakulangan na sila pagsalig sa Ginoo. Nga ang Ginoo maoy Ginoo sa ilahang kaluwasan. Kulang sila og pagsalig mga igsoon. Abi nila gani ang pagsalig is one act lang ang pagsalig. Sa dihan kita mo tuo mo dawat kang Kristo maluwas kita. Diha na dayon nag-stop ang pagsalig. No. Abi nyo ang pagsalig mga igsoon is a way of life ang pagsalig sa Ginoo. Karon gasalig ka sa Ginoo, naluwas ka of course. Pag og mosalig na pud ka sa Ginoo, pagkaso mosalig sa entire nimo nga life, gikan sa pagtuon mo sa Ginoo, entire nimo nga life dapat magsalig ka sa Ginoo, mulahutay ka. Kanang dili mulahutay sa pagtuo sa Ginoo, di na tinuod nga luwas. Ay by the way, na mga tao nga gawali sila nga kana daw kunong paglahutay sa pagtuo, di do na applicable karon nga panahon. Applicable na sa tribulation kay nasuot man na sa Matthew 24 nga ang mulahutay muluwas. So applicable lang daw na siya sa 7 years tribulation nga ang mulahutay pagsalig sa Ginoo maluwas, pero karon daw kuno walay lahutay-lahutay karon. Wrong na nga teaching. Actually, bisan pagka na nga verse na suwat na sa Matthew 24, it is a chapter of tribulation. Pero kana nga statement nga, ang mulahutay muluwas, applicable na sa grace period. Ang dili mulahutay o pagsalig sa Ginoo, panahon sa grace period, taking ang Christian.
Nagtuo ka sa Ginoo nga siya Dios ug manluluwas. Atong 2019, pagka 2020 niabot ang dakong problema, nagka-cancer ka, imong asawa nagka-cancer, imong anak, dakong question up. Nihunong ni ka pagsalig sa Ginoo, ay kung ignag luwas gyapon ka. Dili ka luwas, ang luwas lamang ka. Ang katong nila hutay o pagsalig sa Ginoo, sila ang tinuod nga luwas. Kay pag mo stop gani ka pagsalig sa Ginoo, you are an apostate. Apostate ka meaning niatras ka sa pagtuo. Ikaw usa ka dili linuwas, ikaw iimperno. Any person nga mo stop sa faith, dili tinuod nga Christian. Ang tinuod nga Christian, daghan mga babag sa iyahang alagianan, iyahan ang ambakan, iyahan ang suklan, dili siya moatras. Kay kabalo siya nga ang Dios nga iyahang gialagaran og padulngan tinuod. Ang piki nga Christian, pag daghang babag ay atras ta, ay sayon diri, luag nga dalan padulong sa kalaglagan. Pero ang tinuod nga Christian, bisag masigpit ang dalan, malisod ang dalan, abante gid siya. Mosalig gid siya, unya magkalipay pa gid siya diha sa Ginoo. Samtang ga-fight siya sa Christian life battles, na siya kalipay. Kabalo man siya na siya victory. Nganuman, ang Ginoo maoy iyang Ginoo sa kaluwasan. Kinsa makapildi sa imuha nga na kay Ginoo sa kaluwasan? Wala kuy makapildi sa imuha. Mapildi man ta sa mga material sa butang, di man ta madato kay poor gihapon kita mamatay kita. Kanang pagka-pobre dili man na basihan sa imong kadaugan. Ang basihan sa kadaugan kini ay bisan pagpobre ka pero nangalagad ni tuo og nahigugma gyapon ka sa Ginoo, ikaw tinuod nga daog. Ang pilde kanang moabot ang kapobrehon pagkatapos mo atras mo na pilde. Buwa nagasalig sa God of salvation. Pagbantay biya mo mga ison ha, basin baya og maka-atras kita ha. Ay gid pag-atras ha. Bigyan sa dire ang gusto gid mo lahutay sa pagtuo, pag-alagad sa Ginoo. Bisag usahay ang pastor na kontra sa simbahan Magka ang pastor bad boy man pud usahay. Maki pastor nga. Dugay ni siya ng simbahan na. Ang iyang choir member, iyang gihilabtan, nagbuhat sila di maay dito sa parsonage. Naburusan niya, gipakuha ang bata. Pila na po babae yang gihilabtan. Mga church members sa po niya, karon na ilhan. Wala mo'y right nga magpagawa sa ako tungod kay ako mo, gitawag ko sa Ginoo di ani. Ang mga membro nga discourage na uban gusto na mamalhin. Now, kung maabot na sa inyo hang kinabuhi nga inana kabugat nga mga problema, ang alagad na gid sa Ginoo mo nagpagkasala marag si David pa. Musta pa mo pagpangalagad sa Ginoo kay ang inyong pastor na ingon ana or mo padayon nga po mo pagpangalagad sa Ginoo. O baka ikaw, sige ampo nga Lord, tangtangan ning sakit sa ako ang lawas Lord. Tangtangan ning baltian sa ako ang kasing-kasing Lord. Apan wala giayo sa Ginoo. Hangtod na lang nga ikaw nagluya, hangtod nga nagtinga naka. Grabing inampo nimo sa Ginoo, tangtangon ang sakit sa imong kasing-kasing, wala gihapon tubaga sa Ginoo. Magkalipay pa ba kada sa Ginoo? Mutana ko sa imo ha, magpadayon pa ka pagtuo sa Ginoo? Mo confess pa ba ka nga He is your God of your salvation? Mo confess ka, mo padayon ka pagtuo sa Ginoo, magkalipay gyapon ka sa Ginoo, bis pag wala gihatag ang imong gipangayo. Then sama ka ni Job. Praise the Lord, palakpakan. Sama ka ni Pablo, bisag gipreso, bisag gikadinahan, kanta gyapon pagdahig sa Ginoo. Sama ka ni Job, gipangpatay ni ang pulo ka mga anak, gipangpatay iya mga hayupan, iya mga trabahante, gitagaan sa mga sakit, apan nag-worship gyapon sa Ginoo. Sama ka nila mga igsoon, palakpakan, bayani ka, hero of faith ka. Wala gabase ang imuha ang kalipay sa comfort niya ni ginabuhi kundi sa presensya sa Ginoo. Kay kabalo ka nga ang Dios nasa imong kinabuhi, nagkalipay ka. Siya ang imong bahandi, siya ang imong comfort, siya ang imong rest, dili ang good health, dili ang mga butang sa kalibutan, dili ang kwarta, ang imong rest, ang Ginoo. Come unto me, all ye who are heavy laden, and I will give you rest. Jesus is our rest. Sakit kay imong diri, higda sa dughan sa Ginoo. Ginoo mo higda ko, magpahulay ko sa imong Ginoo. Kung imo kong kuhaon karon Ginoong Dios, ikaw ang masunod. Mainon kung mamatay ako, kay makig-uban ako kanimos hantod sa kahangturan, di ba? Ingon ana mga igsuon, ang tao nga na ay dako nga pagtuo sa Ginoo. Sa verse makita nato nga God of my salvation. Salvation kini primarily sa mga disgrace sa kalibutan ba. And of course, general magigay na siya, broad magiging salvation ani. Salvation of his whole being. Ingon niya, the Lord God is my strength. He will make my feet like deer's feet. He will make me walk on my high heels. Ingon niya, ang Ginoo may iyahang kusog.
Kung gamay na ang income, dili maluyahan. Ang kusog ninyo dili ang kwarta. Ang kusog ninyo dili ang bunga sa inyo ha mga prutas, durian, unsa ba nang dili na mao inyong kusog. Ang kusog ninyo ang Ginoo. Daghang Kristohanon mga igsoon nga mosimba lungkoy kaayo. Sa problema nimo, gipangaon og piste ang among mga tanong. Gool kaayo. Usay may ngana magitaban naturally kay tao ra gud ta, di ba? Mag-uol gid ta. Mawala tong kusog. Pero unta maka-recover ta ba? Mahigmata ta ba nga ang atong kusog dili gikan sa kadaghanon sa harvest sa field nato, ang atong kusog mao ang Ginoo. Ang imong riches dili ang green nimo nga mga tanom, kundi ang Ginoo mo imong riches. Ingon pa ni David, the Lord is my portion. Ang Ginoo mo'y akong bahin. The Lord is my inheritance. Ang Ginoo mo'y ako ang panulundon. Muna mga igsoon unta atong nasa mind bitaw. Aron bitaw nga dili kita makabalik sa Ginoo panahon sa kalisod. Hunana ang Ginoo mo imong riches. Ang Ginoo mo imong bahin. Ang Ginoo mo imong pamana. Kini mga tawo bitaw maiso nga ginahuna nila nga ang ilaha nga riches is katugyong kwarta, bulawan, gold. Panahon sa kalisod, dako silang chance maizoon nga mo-complain sila batok sa Ginoo. Ngano man ni Ginoong Dios? Sige kog tithes, sige kog simba, sige kog Ginoo ampo. Ang gibalos nimo sa kuha Ginoo, poverty. Ingon ani ba di ay kung mga lagat ta sa Ginoo, poverty ang response sa Ginoo? Mga izoon, ay ta na buhata. Ayaw pagbaton og kinaiya nga ingon ni ana. Awata si Habakuk, ang iyang kusog dili ang butang, kun dili ang Dios mismo ang iyang kusog. Ngano man, kay ang Ginoo may mohatag pug kaniyang kusog. Ingon pa niya, He will make my feet like deer's feet. He will make me walk on my high heels. Himuon niya ako ang tiil sama sa tiil sa larong. Sure-footed. Kabalo mo nang sa larong. Mubaklay na siya sa bakilid. Bisa bakilid na. Kabalo mo. Tige na ingon nga mahulog. Maayo kay ni mubaklay ning mga salarong diya sa mountain bitaw nga mga salarong. Maayo kay sila mubaklay diya. Ligon, sure-footed. May kay mo lakaw-lakaw. Ang isa lawom. Ang isa kanang Goat Mountain bitaw. Goat Mountain. Apo yung mga salarong nga mountain. Mubaklay-baklay sila diya. Bisa gamay kay pagkaon diha. Kini mga Goat Mountain, magtilap-tilap anang mga bato. Kaya naman mga salt ba? Ani bato sa mga Goat Mountain, tapoy shipod, no, deers. May zone, nga nanaunta kita ba? Ma-experience na to ba ang strengthening sa Ginoo nga bisan og mura nang nasa mountain bitaw. Sure-footed gyapon atong ti, ligon gyapon ti, lilit na mahulog. Atong ti ligon. Aban kahulog na sa pagtuo. Nobiya na sa Ginoo. Dito goat, dito deer, kung dili baboy, ang baboy di man nakabulog katog bukid. Kabantay mo ang mga tao mga igsoon nga naa sa kalisod pero di gyapon maghikog. Kato ni mga tao nga gipanglig-on sa Ginoo. Kaya of course nagsalig man sila sa Ginoo pero kini mga tao nga walay pagsalig sa Ginoo, pagpagyaw sila mountain, mga tumbling, mga hulog kana sila. Ang Ginoo mohatag kanimo kusog. Nabantay na niyo maison atong history sa inyong life. Diba I believe naagi some of you nga niagi sa dako problema, nagioperahan, baka family relationship kanang family quarrel, unsa ba ina, unsa ba dagkong problema ninyo, sickness, kwarta, utang. Pero karon buhi pa ka, wala ka mabuang, wala ka maghikog, lig-on ka karon, nakalahos ka sa problema. Kay gilig-on ka sa Ginoo mga igsoon. Gilig-on ka sa Ginoo nga mo'y tighatag kanimo kusog. Then He will make me walk on my high heels. Sa high heels, mag-walk ka sa high heels. Sa hill, maka-walk ka sa hill kay lig-unon ka man sa Ginoo. Hinaut mga igsoon nga dili ba mo magreluya sa pagtuo ninyo? Lig-on na gid yung pagtuo mga igsoon. Ayog undag paglipay diha sa Ginoo. Bisan gamay na imong kwarta diha. Be taas kamot ang gamay na lag kwarta diha be. Taas kamot ang wala giyuta, nag-abang lang sa balay. Taas kamot ang taga-adlaw magpalit og anak, palit og 1 kilo nga bugas ka. Pag-og man pod anak, palit og 2 kilo nga bugas ka. Budget gid ba? Palit og sudan, mao gyapon. Palit og sudan karon, para na mga dato bitaw. Yeah, kana mga dato ba kay palit og kuan na one time pack. Sudan, butang sa imbakan ng tanan. So panagsara magpalit kay dinaghan na ipaliton. Dili tanan Kristohanon ingon ana. Gani daghang Kristohanon nga magpalit og bugas nga tag 3 kilo, tag 5 kilo, palit og sudan. Palit og sudan para karon tibok adlaw, baka para karon nga buntag, pag-udto palit na pod, paghapon palit na pod. Kay ang kwarta ba budget ba? Mahadlo pod nga madaot ang gipalit nga sudan. So ingan na bitaw tungod sa kalisod sa kinabuhi.
May isuon, ingon na ba to ang experience sa life? Pagkalipay diya sa Ginoo bisag ingon na mo experience. He is the God of your salvation. Luwason ra ka sa Ginoo, may isuon gikan na kalisod. I promise. Luwason ka sa Ginoo. Pagkalipay lang diya sa Ginoo. Kabalo ka mo, unsay promise sa Ginoo sa Psalm 37:4. Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Magkalipay lang ka diha sa Ginoo, ug ihatag niya ang desire sa imong kasing-kasing. Unsa may desire sa imong kasing-kasing karon? Kini ba nga blessing? Kini ba nga blessing? Kini ba nga blessing? Gusto ba ka ni ani? Pagkalipay diha sa Ginoo, bisan pag naa ka sa kalisod. Kung mabuhat nimo na ang Ginoo, malipay usab o pag-bless sa imo. Excited kay siya mo bless sa imo ngano man. Always man ka happy diha sa Ginoo. Nakabantay mo anang time bitaw ang inyong asawa smiling kay sa inyo ha? Di ba tsada kayong feeling ibang ay mong asawa smiling kay sa imo ha? Problema pero sagdil na, may solusyon ana. Smile gyapon siya. Di gid siya magpag-uol-guol. Di ba tamis kaya ang asawa nga smiling? Unya dakog pagtuo. Kaya na to na ay Ginoo, di ba? May isuon, tamis usab ka ngadto sa Ginoo kung always ka smiling sa iya ha. Dili kasi ka complain Ginoo paeta pa na kinabuhi ang Ginoo siya nagbalanghoy. Nayo sa ka istorya ba nga dapat daw kuno magkalipay sa Ginoo bisan pag gamay na lang og kanang sapi. Kitudloan pa siya nga in everything give thanks for this is the will of God. Bisa sa matag butang magpasalamat sa Ginoo kay mao ni kabubuton sa Ginoo. Lunes kaon sila balanghoy. Martes kaon sila kamote toslo. Balanghoy na pud pagkaugma, pagka next na pud balanghoy na pud. Nadugay ningon ko ng tao nga, Ginoo, ikaw kuno Ginoo taga-adlaw si kaon og balanghoy. Magkapasalamat ba ka Ginoo? Hagkoy. Nag-complain gyud imong gisultian og dawtan ng Ginoo. Maka-expect ka nga i-bless ka sa Ginoo. No wala man ka nagkalipay diha sa Ginoo panahon sa imong kalisod. Maka-expect lang ka mga igsoon nga i-bless ka sa Ginoo pag magkalipay ka taliwala sa kalisod. Kalipay ka diha kaniya. May igsoon dako gid kaini nga butang sa Christian life. I tell you, kay daghang Christians nga sad faces. Wala bitaw nila nanam ang ilang relationship sa Ginoo nga ang Ginoo iyang amahan, siya anak. Ang ilang kalipay gabase gyud lagi sa bulsa, gabase sa pitaka, gabase sa kwarta, gabase kasagara Kristohanon ingon ni ani mga igsoon materialistic ang God nila, murag ang God nila kay ang mga butang sa kalibutan. Igsoon ayaw ninyo sila awata. Pagpalahi ka mo, pagkalipay mo diya sa Ginoo. Di mga tana ko sa inyo habe, kumusta imong heart be? Happy ba imong heart diya sa Ginoo karon? Enjoy ba ka sa Ginoo? Na ba kay words nga, I will joy in the God of my salvation. I will rejoice in the Lord. He is my strength. Pinakalipay ba ka diha o wala? Or pag mata sa buntag, muot na. Ang asawa wala na kamata, gisipa pa ang likod, bubutong asawa. Ang mga anak, wala ni mata, gisipa po, butong. Nga na ba ka mga ison? Nga, gatawag-tawag kang Christian ka. Pagkalipay mo dahil sa Ginoo, ha? Tsada dyan kayong ka na magkalipay. Bati ang sad ka nun eh. Ganahan ang Ginoo na mag-atubang sa imuha nga. Magsige lang ka sad face sa iyahang atubangan. Pag-pray, sad. Hey, Ginoo, pahit kayo, Ginoo. Sige rakila. Wala jud kay kalipay diya sa Ginoo. Wala jud kay excitement diya sa Ginoo. Paita ba kay nimo puro sa man butang kwarta imong gipanghuna-una. Wala jud ka malipay nga ang Ginoo imong katubang, ang Ginoo imong Lord. Gusto gyud sa Ginoo nga magkalipay ta diha sa iya. Ingon pa ganiya sa Psalm 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness, come before His presence with singing. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Maghimo kita og noise, music, nga malipayon, no? Joyful noise unto the Lord. Come before His presence with singing. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness. Mag-alagad ka sa Ginoo with gladness. Dili kay gaalagad ka sa Ginoo with mugot-mugot. With gladness. Lord, manilig na pug ko, Lord, sa simbahan. Lord, manghatag na pug ko sa kuan. Lord, salamat kay Lord kay imo kong anak. Sada kay na ba mga igsoon ba nga? Usa ka pamilya sa Kristohanon. Ang sudan, bulad. Toslo usok ka. Mais. Yelo ang kanoon. Walay isnak. Pagkaunto, balanghoy ang paniunto, pero smiling kay diya sa Ginoo. O pag ninduta kay anak ng Kristohanon mga igsoon. Kana nga Kristohanon nga ingon anak, malipayon kay diya sa Ginoo. I tell you, sa future, i-bless na sa Ginoo sila. Ingon ba sa Ginoo, delight thyself also in the Lord, and I will give thee the desires of thine heart. Dili na sila mag-remain nga ingon anak. Abot ang time
nga mag-angat ang ilang kinabuhi. Nganuman kay sila nga Kristiyanon close kayo sa Ginoo. Best friend nila ang Ginoo. Kung kita sila tag hilak-hilak, sila tag complain, bagulbulan kita, di na to best friend ang Ginoo. Ang Ginoo kay adtuan na lang to panahon sa panginahanglan. Di na to best friend. Di ba ang best friend kay ulis mag-uban-uban, dili ba? Di ba nga ang best friend? I-treat nimo Ginoo nga best friend, companion. Be happy mizon. Be happy diya sa Ginoo, ha? Sama ni Habakuk. Magmalipayon ka mo diya sa Ginoo, ha? Smile. Dili kay smile nga plastic po, nga bisag ang heart goal kayo, galikara mo sa Ginoo. Tinuora gid nga paglipay diya sa Ginoo, ha? Kantahi ang Ginoo og joyful songs. I-worship siya taliwala sa kalisod. Pag happy sa Ginoo may zone. I-bless ka sa Ginoo. I tell you, I promise, i-bless ka sa Ginoo. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible program. Bye-bye. God bless everyone.